naganda mo puloy na sa tanang nga malaman o bumabalik siya dili sa kalimutan kuha ulo lalinon ang nagtuman sa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isang yaw ang kaluwasan niya kapit na hukman ang kalibutan na magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon ako at siya dito sa kalangitan naganda mo puluyan sa kanan nga malahan o bumabalik siya dili sa kalimutan kuha ulo nalilot ang nagtuman o bumabalik siya dili sa kalimutan kuha ulo nalilot ang nagtuman o bumabalik siya dili sa kalimutan kuha ulo nalilot ang nagtuman kuha ulo nalilot ang nagtuman. Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist Church nga puno kini sa mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan nga maghatag kanatog instruction aron kitang tanan mahimong andam sa haduol nga pagpalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga naa sa kitasan sa mga langit, nini kagabyon o Dios, aniya kami nagapasalamat kanimo tungod nining lain na usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo diin ang imong mga pulong among mapamatian nga magagiya kanamo paingon diha kanimo. Bendisyon kami karong gabi una. Naghangyo kami nga ang balaan nga espiritu mag-abli sa munahunag kasing-kasing aron ang mga pulong nga among paminawan maoy magagiya kanamo diha sa husto nga pagpangalagad aron kaming tanan mga andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Among giampo karong gabi una ang among mga kahigalaan. Doon na kay mga anak ni matakna o Dios nga ang uban kanila adunay giantos nga mga balatian sa lawas. Tungod kay ikaw man ang Dios nga among gisaligan, among gialagaran. Naghangyo kami kanimo karong gabi una. Hinaot pa o Dios nga imong ituyod ang imong makamot, tapini ang ilang panglawas ug tangtanga ang ilang mga sakit, ilang mga balatian nga ilang gibatyag sa kalawasan, aron mabatnan ang himsog nga panglawas samtang nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Ang uban adunay mga suliran, problema diha sa panimalay, problema financially, ug uban pa nga mga problema nga ilang gisugatan niining mataknaa, mga pagsulay, mga kalisdanan. Naghangyo kami o Dios, sinaot pa ikaw magasulbad sa ilang mga suliran sa kinabuhi. Labaw sa tanan nining gabi una. Matag-usa namo tungod kay imo kami gihigugma. Naghangyo kami nga giyahan mo kami tanan diha sa huston dalan sa kaluwasan, aron nga kun mobalik si Ginoong Hesus, walay isa namo nga malaglag kaming tanan,
makahimo sa pagsugat kaniya aron mapuyo sa langit ng pulianan. Daghang salamat nga ikaw magtubag ug magdungog sa pagampo kining tanan among gitugyan, gisalig nga madawat sa ngalan ni Ginusos nga manluwas. Amen. Okay, atong gi-welcome no ang tanan nato nga mga kahigalaan kutob sa naminaw karon. Welcome ang tanan unya pwede na mo higala nga makapadangat og mga mensahe dinhi sa atong programa kay karong taud-taud atong basahon no. Welcome ang tanan nga taga Pilipinas, Visayas, Mindanao ug Luzon nga naminaw ug naglantaw sa atong live karon o sa tibuok nga kalibutan sa bisan asa man nga nasod sa kalibutan karon. Kinasingkasing mo namo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon ug ang inyong mga participation dinhi sa atong programa. So welcome ang tanan. Manghinaot mi nga karong gabi na adunay mga mensahe nga ato nga makutlo o atong makutlo dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, thank you kaayo og ang Dios magpanalangin sa matag usa nato karong gabi na samtang kita magapamati nini nga pulong sa Ginoo. Manghinaot ko higala nga nining gabi na dunay mga importante nga mga kasayuran nga atong makutlo dinhi sa pagpaminaw sa ato nga tulumanon. So nagsulo pa taro, naginusara pa ta tungod kay wala pa dinhi makaabot ang ato nga kauban no. Manghinaot ta nga karong taud-taud maabot si Brother John, paman siya din higod. So basi karong taon nandilatar lang siguro siya sa iyang pagbiyahe. Manghinaot nga karong taud-taud higala ato nga ikauban si Brother John dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon sunahan maminaw lang sa ata mga higala og mensahe sa awit no atong paminawon. Nangandoy ko sa bahan di nga tuasa layong dapit unahan dito sa kaugmaon ang langit mahayag ang mga damo kumaguman may kabul-anan sa kaugmaon kay si Kristo uyok ko sa kahampuran kung ang kinabuhi damagan sa nga
sa kahampuran sa kaumapon. Ang langit mahayag, ang mga damo, kumatuan may kapulanan sa kaumapon. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahampuran. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahampuran. Kay si Kristo, kuyog ko sa kahampuran. Okay mga igala, sa makausap pa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sorry gyud kayo nga medyo na late kita, pero may na lang kay si Brother Levin na una sa ato dinhi. Doon na magud tayo daghang mga kakulian usahay sa atong mga lakaw. So bisan pa na atong pasalamatan ang Ginoo nga nakaabot ra gihapon ta diri sa radio station, no? So welcome, maayong gabi kaninyong tanan. Okay, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan mga kaigsunan, nakaampo naman siguro ka brother Ibe. Okay, ato usani nga tanaw ng atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o mga nasura sa kalibutan o mga nasod gagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Okay, brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John ato ning tagdo no. So maghinaot nga at alang sa itong mga listener karon magapaminaw ta higala maguban-uban ta hangtod matapos kining ato nga programa no. So kadising-kasing jud mo namo nga gina-welcome ang inyong participation sa karong gabi una. Namoy mga importanteng mga messages, so i-text ta diri nya text pa mo og nagapaminaw mo higala no. Send po mga message dilan sa atong comment section aron ato nang mabasa no. So diha nagapaminaw mo nya palihog lang pod mo hangyo lang gid kanunay ninyo atol sa atong programa nga palihog atong i-share mga higala kay kini kong pag-share sa ato nga program usa ni sa pamaagi nga nakaapil ka sa buluhaton sa Ginoo sa pagsangyaw sa mayong balita. Nga naman kay ikaw pod nagsangyaw po kas mayong balita ngadto sa imong mga friend kay pag-share nimo yung mga friend baka kita makapaminaw wa ta masayod higala nga pinaagi sa pag-send nimo ngadto nila pag-share nimo ma-bless sila sa ang mga pangutana nga atong gitagaag pagtubag dinhi sa atong programa. Niya kanang imong mga higala nga imong nasultihan sa adlaw sa katapusan niya wa nay siguro kanang mga tawhana mga luwas na tungod kay imong gisharean sa pulong sa Ginoo. Niya maadto na naglangit pag-adto sa dimo dito pasalamatan ka salamat kayo sister kun wa pa ko nimo share sa pulong sa Ginoo sa programa dili gyud ko makataak ining dapita. Mo na nga amo hangyo nga i-share na to para nga ang pulong sa Ginoo bukatag sa tibok kalibutan mao mo gunay sugos Ginoo nga iwali ang maayong balita ipamatuod sa tibuok kalibutan sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So tabangan nato ang pagsangyo sa maayong balita pinaagi sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Unya ang katong gi-sharean mo share pod sila mo na nga ang pulong sa disigala mukatag sa tibuok naong sayuta. Okay, ato na ning sugdan pagbasa no. Ang mga mensahe nga atong nakita dinhi. Okay, niya si Jerelson Dumandan. Hello, good evening and happy midweek po sa lahat. Okay, salamat kayo Jerelson Dumandan. Okay, thank you kayo sa inyong pagpakiguban. O niya pod si Moises Alex Leaban. O niya nag-send pod siya tulo ka kamot nga nag-pray og tulo ka mga heart. Okay, thank you kayo no sa inyong pag-ampo og paghigugma ni ining tulumanon. Okay niya pag yung mensahe si Jerelson Dumandan. I'm always waiting your live to watch it. Thank you kayo. Jerelson, thank you kayo. Na mga tao nga ingon ani amo sang pasalamatan nga kanunay silang magpaabot sa ato nga live broadcast mga higala. Okay ni asad atong nakita dinhi si Nili Kanto. Mayong gabi sa tanan.
happy midweek. So happy midweek Inday Nelly Canto. Niya po si Sir Ibarli Moralde Balduza, watching her from Singapore with my family, sending our prayers to the ministry, also to the people listening this program. Thank you kayo, Sir Barley. Og hinautosab ang Dios magauban og magagiya kanyo sa inyong pag kahiusa diha sa Singapore, no, sa imong family. Okay, ni payatong tanahon niya po ni pagimensahe si Jerelson Dumandan, watching from Talisay City of Cebu, Visayas. Mao man ni katong nag-send niya pong mensahe gahapon, Brad John, nga nagkakita ni gid siya sa imo katong diri sa Patag. Murag kauban ni adtong mga bisita ni adtong Sabado. Kinsa ni Brother Levi? Si Jerelson Dumandan. Okay, ugwa ko masayop mo rag siya gini ang hinduol sa ko didto sa kanang kilid sa simbahan pagkahapon pag uli nako ni kuan siya ning sinya siya sa akong thumbs up. So ikaw magani to, Brad. Thank you, Brad. I'm hoping personally magkakita ra gihapon ta, mas nindot na ato panagkitaan sa pagsimba aning kamutas pagpangalagad sa Ginoo alang sa atong ikaluwas. Thank you so much for being with us tonight. Kaya mo ni siya nga always siyang nagapaabot sa atong live broadcast. So thank you kayo. Kaya kini mong tao, Brother Living, na ay pagka Dios nun diha siyang kasing-kasing kanunay gina siyang maghandom nga mabatian niya ang pulong si Ginoo. So thank you so much, Brad. Okay niya po si MGB Bangkali. Mga Brad, musta maayong gabi, nagtan-aw ko diri karon. Brad John, og mabasa sa Biblia ang putli nga iglesia pagduaw sa mga balo. Salamat kayo, MGB. Kuani si Bongkali. Brother Mori ni sa Lower Himinsulan, San Francisco, Camotes. So Brother Mori, ato ning suod pod, amigo, dugay ng panahon. So thank you so much, Brother Mori. And hoping hantud ron nagapabilin mo diha sa inyong matinud-anon nga pagpangalagad sa Ginoo. Niyasad si Sister Chari de la Cruz Nogas, no? Maayong gabi ni mo. And Chari, kauba ni Badodo diha, no? Na Sir Badodo karon. Unya imong mga kabataan. So salamat kayo. Dodo dupla. Dili Dodo yan yung bana si Chari di Asmabuli. Silingan na mo niya. Pag-umangko na ko ni Brad John. Mayong gabi sa tanan, happy midweek and God bless us all. Nag-send siya og kamot ka nag-pray og heart mga higala. Salamat kay Inday Chari og uban si mong family. Niapod si Brother Ronilo Itang, mayong gabi Kuya Libby og sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nag-view nining programa og happy midweek. God bless sa tanan. So maayong gabi diha Brother Ronilo. Og happy midweek also, Brother Nilo. Ginaot pa ang Dios, uban kanunay kanimo diha sa Saudi Arabia. Uban sa imong panimalay pod diri sa Bugo City. Okay niya pod si Brother Nelson Punay. Good eves mga brothers. Watching from Balidbid. Housing, God bless. Salamat kayo, no? Sa Balidbid siya. Nag-send po kamot nag-pray of heart, yapon. Okay, kuha man kanang sa Balidbid murag ang ila housing ni. Housing na siya dito. So salamat Brother Jason sa imong pag-view sa ato nga program. Niapod si Nipagiminsays Brother Ronilo, maayong gabi Brother John, God bless. Okay. Kanina gabi nimo sa Saudi Arabia, Brother Ronilo, no? Salamat sa kanunay nimo pakigsuod sa ato nga programa. Niya salamat pod sa para sa ako good Brother Libby. Kining mga tao nga maminaw sa mga programa nga ingon na ni para sa Ginoo, mura bag nagpa-feed sila sa ilang kalag sa pulong sa Ginoo. Kay ang kini magong pulong sa Ginoo kalan-on man po ni sa atong kalag. So thank you so much, brother. Okay, niapod si Analisa Arabis. Mayong gabi og happy midweek mga igsuon. Ipangumusta lang ko sa akong pamilya diha sa Bantayan Island, Batsensiela family, ilabi na sa akong lola Imper o anaa sa among balay, kauban sa akong mga ginikanan o mga igsuon. Okay. Alipagid siya mensahe,
watching from Nabutas, Metro Manila. Naadin ni siya Salamat sa mga taga Metro Manila nga nag-observe sa ato nga programa, lalo na des Nabutas, no? Thank you so much kini mga dapita Brother Libby, dugay-dugay sa nato ni dinhang tabok-tabok ang mga lugar sa mga nangaging mga katuigan niya. Di man lagi ta magpermamintig lugar ana igo ra gid ta nga magduaw-duaw. So thank you sa taga Nabutas. Okay niya po si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya kamot nga nag-pray o niya duha ka mga heart. Salamat kay Brother Rufino. Niya po si Phoebe Alvarado, kumusta og maayong gabi sa tanan, watching here from Puting Kahoy, Silang Cavite. Okay, salamat kaayo Sister Phoebe Alvarado, no, diha sa Puting Kahoy, Silang Cavite. Okay, Sister PB, thank you kayo sa pagbiuha sa ato nga program. Hope nga ni amo kanunay sa ato nga momanay amo ang kalipay nga makita anamo dire nga naa di mo nag-observe diha. Kay karong mga panahon na ang tawo nalinga sa mga kinabuhi og panginabuhi og sa mga butang sa kalibutan na usahay malimtan na lang ang para sa Ginoo. So thank you so much Sister PB. Okay niya po si Roland Neri Ginon, Brad Libby o Brad John, maayong gabi kaninyo. Ingon man sa programa sa radio, welcome sa tanang mga kaigsunan diri sa Metro Manila o diha sa Visayas o Mindanao. Bisan gibagyo mi diri sa Manila, naka-recover gihapon Brad. God bless kanatong tanan. Okay, salamat po kaayo no. Brother Roland Neri Ginon diha sa Manila. Okay niya po si Dong Bob Rituya, ang iya po nga mensahe, maayong gabi Dong John o Dong Libby. Okay, may isang gabi Dong Bob. Oban sa imong tibok family. Maayong gabi diya sa Mangga, Tuburan, Cebu, Dong Bob. Salamat sa pagbiyo kanuna itong programa. Parihar gapon ba? Barkadahan gapon ni Brother Libby. Sukad pag inisuna ba dyan? Sukad pa sa una. Kining kanunay nga pag-participate ninyo dire, makita na mo, sama giila na mo ning nakigbarkada mo sa amo sa aning buluhatuna o niya amo po nang gibati nga ka-team gyud mo dinhi sa ato nga program. So thank you so much. Pwede sa di si Dong Bob mo tubag. Pumutana kay may maning tubag si Dong Bob. Kining ihap ba himuon lang niya ning kapin-kapin lang. Pero og panubag lang po di mo san libang san kay naam nin hibaw-an sa Biblia. Musangka-sangka punig mga debate-debate ba John? Tigba kay kaya malingaw man siya na mga puntuha ug una na hisgutan na. Tagaala niya gising-isi. Niapod si Madslia Moniz sa Manila. Mayong gabi ninyo diha sa istasyonan og sa tanang naminaw pads. Live, mularga ko sa Martes sa hapon. Katong duha ka trumpa kuha alang pagka Miyerkules. Salamat kayo. Madslia. Banton tika diha. Salamat kayo, Mother. Gana na ang trumpaha madunit gina para sa buhat sa Ginoo. Mao. Niya salamat. Malipay ta nga kini magod sa dinhi pa ni Silas Bugo ato gining diehard listeners tong program gikan sa iglesia ni Manalo until nabautismuhan sila pag adto nila sa Manila. Daan sila nabautismuhan. Sa dinhi pa sila Bajon kana god nga trumpa ila ginang gigamit. Tuyo lang gipalit na ilang sound system ug trumpa. Parang makashare sila sa pulong si Ginoo ngadto sila mga silingan. Yes, muna ila nang gigamit niya subo lang palandungon nga si Father kanana ang bana ni Mother Kwan Leah namatay in taon dito wa na gid mi magkita wa na pud in taon gid niya makita ang akong mga anak na may man ta atog gid lagi nga nagkakita buhi pa aron sud-on niya ang mga bata, no? Okay. Inanak ko ka. Yes, wa gyud in taon makakita to kay ang imong anak gitawag lag inapo pod. Inapo, yes. Oo. Okay niya si Navigator Flores. Mayong gabi ninyong duha mga Brad. Watching from Garcia Bohol. Salamat kay Navigator Flores, no? Anas Garcia Bohol. Niya pag-imisay si MGB Bangkali. Asa mabasa Brad John
ang duaw sa mga balo. Kana man ang gisgutan diya sa Santiago Ono 27. 27 nga rin na sa Ah. paubos sa Brother Muri. Tanawa lang na diha pag iduaw sa mga balog sa mga ilo. O na diha mabasa mo Santiago 1:27 paubos imo nang Nagisgot basahon. man nagputli nga relihiyon di bulingon tabangan Potli sa nga rin Dios. naglikay nga mahugawan sa kalibutan. Niya pag mensahe si Dong Bob Ritoya, pangutana ray master. Pangutana ra ko Hastan to ba, Dong? Master gihapon ka. Raon man igod tuhana god. Sweeto gud ani. Niya pag yun si Madslia Moniz, to apay speaker pads. Salamat kay noon Mads. Kompleto ri amplifier lay ko ang nakuha. Kana mas maayo pa na nga magamit kaysa mas standby. Bitaw. Daot ra man naghapon bisag Kuton. di gamiton. Speaker kay kutkuto no sila Madaot ra naghapon. So thank you so much. Thank you kayo Nga ang Madslia. tanang mga butang yun na gigamit para gid sa Ginoo na that is a part nga inyo ra gihapon gihimo ang ministry. Okay niya po si Brother Jex Sumalinog. Good evening, brother. Happy midweek. Okay, happy midweek, Brother Jex Sumalinog. Nunukad po ni siya sa Dumagiti, Brother John. Kanya, kinis Brother Jex. Kung agad siya, loyalist sa programa. Kanya, ning uli, nang yun, ngari sa libho, antoyo, nga magpabautismo, gid siya. Amen, Brother Jex. Nabautismohan na gid siya. Okay, ato ning lilion makadiyot ang pikas nga screen. Ato ning basahon atong mga kahigalaan. Happy midweek sa Taas-taas na tanan. batong oras mo. Ayong hapin po. Daghana ra bang salamat mo po ni atong Sa gilang kay kuan man di mabukayo ron na kuan gyud ang ato ang tubagon nga pangutana no. Ato ning tagdon kadiyot ang mga nag-like og nag-heart niya si Brother Elmodam Flores, Mrs. Alex Liaban, Nelson Punay, G. Marie Kalapuan, tuani sa Saudi Arabia. O niya pod si Jivni Jeris Malati, Bob Ritoya, Cheryl Kalapuan, Junti Duaman, Aniceto Preselias, Nelly Canto, Ginalyn Lumuntad, El Silong, Rofino Moreno, Ronilo Itang. Mao ni mga nag-like, aritas nag-heart mga higala. Ato ning tanaw ni apod si Madslia Muñez, Elena Pacifico, Evarly Moraldi Baldosa, Roland Neri Ginon, Navigator Flores, Benson Lagarisa, Jake Sumalinog, Milmar Escalicas, Rosjean Carabio, Linabog Muntiadura Nas, Joe Alina, Jimelin Gomez Tikling, Puibe Alvarado, Analisa Arabis, Bing Punay, Vidal Likigan, Emilda Osabel Boratso, Scout Ranger Senior, Nelson Bersero. As of this time, mo ni ato nakita, o niya po si Brother Benson Lagarisa, niya pong mensahe, nag-ingon din hing, good evening, Brother John, o Brother Levy, o maayong pagpaminaw sa mga sa tanang kaigsunan nga naminaw sa inyong programa, o happy midweek sa tanan. God bless. Okay, ato tahigala sa ato nga pagbasa sa pangutan nga tagdon karon kay atong oras paspas kayo taas-taas na. Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, again, salamat Brother kanana ang Libe. Ato lang ning kuanon Brother Mark no o Brother Richard Calderon o Brother Mark magkatugma-tugma ra ang inyong pangutana. Ang imo Brother Mark, ang imong pangutana ang gihisgutan sir sa Biblia igpapahulay raman unya nganong manimba man mo. O mo na ang imong kana, ang imong kuan Brother Mike, ang gihisgutan sa Biblia sir, igpapahulay raman nya nganong manimba man mo. So kang Richard Calderon, ang imong pangutana brother, no? Nganong Sabado man inyong simba bro? Richard Calderon. Ang kaning imong pangutana Brother Richard Calderon, dugay-dugay na ni adto pa ning June 6, no? June 6 pa ni ang imong pangutana. Well, atong tan-awon usa ni ang imuha Brother Mike, usahon na lang ni kay maumao ra man ni. Ang gihisgutan kuno igpapahulay ra, pero nganong manimba man mo. Unya kang Brother Richard Calderon nga hisgutan nganong Sabado man inyong simba bro. Okay. Ato ning hatagan og pagtagad no kining mga bahina.
Well, mahitungod dinhi among gipasalig gisulti sa inyo nga kini nga programa Bible based ni siya. Mo sa ato ning ibasig gyud ang tanan pinahiluna diha sa Biblia. Okay, kung ato ning tan-awon lang atong basahon sa Exodo kapitulo 20 versikulo 8 ngadto sa 10. Kung atong tan-awon sa popular version giingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Andaan, ang paghinumdum nimo sa adlaw nga igpapahulay ang tuyo aron sa pagbalaan. Nakuha ninyo, Brother Mark o Brother Richard? Ang kanang gisulti, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Kanang pulong hinumduman mo, nagpasabot lang na nga ang tao malimot. O kay malimot man ang tao, gikinahanglan yun nga iyang hinumduman. Ang unsay hinumduman, adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan. Tandaan na to, may adlaw igpapahulay ang tuyo sa pagbalaan. Busa ang pagsimba o ang pagpahulay kauban na kay sumala sa Juan kapitulo 4 versikulo 23 ug 24, ang Dios pagasimbahon pinaagi sa espiritu o sa pagkabalaan. Busa nga dili gyud na siya magbulag ang adlawng igpapahulay o ang pagsimba. So padayon na nato sa 9, Exodo 29 ngadto 10. Unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nga imong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat bisan unsa, bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babae, bisan ang imong kahiyupan ni ang mga dumuluong nga naa sa imong mga puloy-anan. And this is very clear, may order, may balaod ang Dios, gikan gyud ni sa Dios nga ang tao magbuhat unom ka adlaw sa adlaw ikapito magpahulay kay kining adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay nga iya sa Dios, adlaw ikapito. Apan kun atong tan-an sa Biblia, kining adlaw nga igpapahulay gipanamas-tamasan kini. Di sa tao og unsay hinungdan ilang giilisan og Domingo. Mao na nga daghan ron ang nagsunod sa fake o sayop nga igpapahulay kaysa tinuod nga igpapahulay. Kung atong basahon ang Ezekiel 22:26, nagsulti, gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Mao ni nga kining mga tawhana at kining mga Sunday keeper na himong Sabbath breaker o matod pa sa Ezekiel 22:26, tinaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong adlawng igpapahulay ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. So kung atong tan-awon kining mga tawo nga wa magsunod sa adlawng igpapahulay sa Ginoo na nagpasipala kini sila sa Dios. Ug ang pagpasipala makita nimo kung unsa kadautan ug unsa kangilad nga ngani sa panahon ni Kristo ang kadtong mga taong na nagpasipala kang Kristo, makita nimo kung unsa ang kangilaran dinhi sa Biblia. Karon kung atong basahon pa ang duay version, this is official version of the Roman Catholic Church nga gibinisaya ni Pare Manuel Yap sa gisgutan sa first page, sa front page, nagingon, ani-ani ini hinigugmang magbabasa ubos sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Tungod niya na dili lang kay ang Seventh-day Adventist Church ang nagdasig sa mga tao sa pagtuon sa Biblia, kundi bisan pa ang simbahang Katoliko nagadasig nga tun-an gyud ang Biblia. So sa gihisgutan nako nga mga bersikulo atong basahon po dire sa duay bersyon sa Latina Vulgata nagingon, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo.
Unsa man di ay ang kuan adlaw ipahulay sa Ginoo? Sabado. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimo nga mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. So malinaw matin-aw sa Biblia nga ang adlaw igpapahulay ikapito Sabado. Og mao kini ang mga butang karon nga angay natong pamalandungon o ginuktukan kung nganong naaman ang kadaghanan sa Domingo nga unta ang gisugo sa Dios adlaw man nga ikapito adlaw Sabado, dili Domingo, dili unang adlaw. So kung atong tan-awon ang kining duha ka igpapahulay igsoon, kining gitawag og Sabado ug Domingo, ang Domingo igpapahulay sa tao, ang Sabado igpapahulay sa Ginoo. Kining igpapahulay nga Domingo nga iyas tao unbiblical ni. Ang buot ni pasabot sa unbiblical, dili nimo makita ug dili nimo mabasa diha sa Biblia nga Domingo ang adlaw igpapahulay o gisugo sa Ginoo nga maoy pahulayan sa tao. Karon niya, kung atong basahon ang Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12, ingon niini ang gisulteo, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Malinaw nga ang adlaw igpapahulay nga gihatag sa Ginoo, ingon nga igpapahulay every seventh day. Og sa matag simana naagyoy ikapitong adlaw. Sunday is the first day, but God say every seventh day. Niya karon kung ato nga basahon pa, akong gibasa ako aniha the Living Bible, and I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Sunod ngayon, a symbol between them and me. Unsa din is simbolo timaan tali sa Dios ug sa tao. Karon ang pangutana higala, wala may mabasa sa Biblia nga ang tao gitagaan og timaan sa tao. Ang Dios naghatag og timaan ngadto sa tao, mahimong timaan taliwala sa tao ug sa Dios nga mao ang adlaw nga Sabado, adlaw ikapito, adlaw nga igpapahulay. Kung atong padayonan pagbasa nagingon, to remind them. So gipahinumduman gyud unta ang tao, pero bisag na hinumdum pa, bisag gipahinumduman pa ang tao, dili man gihapon kay lagi ang iyang sundon ang peke. Akong balikon kining kwarta baya gyud nga tinuod. Kung imong tan-aw kining kwartang piki, di man pud gyud na layo sa tinuod nga kwarta. Sa pagkakaroon, mura na lang pong tinuod ang piki nga igpapahulay nga Domingo, nga naman gigamit man nila alang sa pagsimba, paghimaya o pagdaig sa Ginoo. Pero kining tanan mga kaigsunan, mulutaw ang katinaw, makita ang kalubog, pinaagi sa pagsusi sa pulong sa Dios. Unya kung atong gingon, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Remember, that they are truly my people. Ang giangkon sa Ginoo nga tinuod nga iyang mga katawhan, mao ang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung giangkon man sa Dios ang tinuod nga iyang adlaw igpapahulay, ang nagbantay sa adlaw igpapahulay, naabay makita sa Biblia nga giangkon niya nga iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa unang adlaw, nagbantay sa Domingo. If na, please, i-text diri kay atong ipaila dinhis kahanginan aron ang mga tao makadungog sa kamatuoran. But I would like to tell you nga wa gyud kay makita diha sa Biblia nga ang Domingo mo itimaan sa Dios alang sa iyang katawan o gisugo ang tao nga magpahulay. So klaro na nga ang iyang mga katawhan ang that they are truly my people ang nagbalaan sa adlaw nga Sabado, adlaw papahulay. So adto ta sa pangutanan ni Richard Calderon. Makuha na ni mo, Brother Mark, apilan na ning imo. Nga naman nga inyong pagsimba Sabado man. Ang kang Mark nagingon nga igpapahulay raman pero wala may simba. Ang kang Calderon po, Brad, nga nung Sabado man ang inyong pagsimba ay aba natural.
ang Sabado mao kana ang adlaw igpapahulay og ang pagsimba kay gisulti balaan na ang akong adlaw igpapahulay og ang pagsimba dias Ginoo usa kana kabalaan nga butang o pamatiin ninyo so dinhi sa the Living Bible maghapon sa Mark chapter 1 verse 21 atong basahon na nagingon Jesus and his companions. Si Jesus ug ang iyang mga kaubanan. Kinsa man to'y pirmi kauban ni Jesus? Aba, ang mga apostoles. So kung imog yung tanawon sa Biblia, wa gid may tabo ang mga apostoles nagpahulay Domingo. Jesus and his companions now arrived the town of Capernaum. And on Saturday morning, remember, and on Saturday morning, naging din went into the Jewish place of worship. Unsay tuyo nila? Pagsimba worship. Unya din yun the synagogue where he preached. O tanawa, unsa ni? Saturday morning. Miadto sila didto mga kaigsunan sa lugar o dapit sa mga Hudeo o sa pagsimba didto sa sinagoga. Busa ang imong pangutana, Brother Richard Calderon o Brother Mike, nga igpapahulay raman, dili la away simba, naa mabasa, nagsimba si Kristo o ang iyahang mga tinunan. Mao kana ang gipasabot sa balaang kasulatan. Karon, Brother Mark, Brother Richard, mahimo bang kabahin sa pagpangalagad sa tao o pagbalaan sa adlang ipapulay ang pagsimba? Yes, kung atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible, kung atong tan-awon sa gisgutan dinhi sa Levitico kapitulo 23 bersikulo 3, ingon ini ang tin-aw ug malinaw nga pagpasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. Levitico 23 kung unsay gisulti dinhi niya akong basahon na parang makuha gid ninyo ang sentido sa kamaturan gikan sa balaang kasulatan. Well niya akong basahon di Ginoo. You have 6 days when you can do your work. Tanawa gisulti ni duna moy unom ka adlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. Ningon dinhi. But the 7th day of each week apan ang adlaw ikapito sa matag simana of each week 7th day ang gisgutan dili first day ang dinhi is holy because it belongs to me. Kinig yung adlaw ikapito di ay balaan og kini paras Ginoo. Ang paras Ginoo inyong gitalikdan kay adto mos paras tao mo nang gisulti sa Marcos 7:8 inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug moy inyong ginahawiran og ang mga kasuguan nga iyas tao. So ang giingon dinhi matud pa nga kananaang matud pa but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, o diin magyug ka magpuyo, nag-ingon din you must, remember, you must rest on the Sabbath and come together for worship. Uso man naghiusa gyud alang sa pagsimba, o unya di mag-uban gyud sa pagsimba, nagingon, this law will never change. Kining balaura dili gyud mausab pero giusab lang sa tao nga kun imong tan-awon sa September 23, 1893 gisulti for 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. So matin-aw mga kaigsunan, ang kamaturan gilubog lang sa bakak nga kamaturan og pagtulunan. But remember, bago mo abot ang Ginoo, bago mo sira ang kaluwasan, bago mo abot ang paghukom sa matag usa, inyo nang nahibaluan, inyo nang nabatian, inyo nang nasayran ang kamaturan. Ayaw kalimot, si Kristo namulong sa usa ka seryoso nga pamulong og seryosoha sab ninyo ang pagpamalandong. Sumala sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit
kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa mahan nga nas langit. Kung ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa mahan, mao banay kabubuton sa Dios nga imong bantayan ang adlawng Domingo nga ang gisugo sa Ginoo Sabado. Remember, ang pag-ingon sa Ginoo that they are truly my people, ang iyang tinuod nga mga katawhan ang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Well, salamat Brother Mike ug Brother Roy sa kinini ang inyuhang pangutana o hinaot nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo ug doon na ta mo inunta doubt o mga pagduha-duha o kaha mga kalibog. Please, ayaw mo pagpanuko sa pagpadala diri kay aron ato ng matagaan og dugang pa nga atensyon o pagpasabot. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot o pagpatin-aw sa nakasabot og natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So arita usa magbasa sa mga mensahe nga nakita nato sa screen. Okay, niya si Shirel Kalapuan. Maayong gabi Badlib, naminaw mi diri sa Danau. Salamat kay Shirel, no? Diya sa Danau. Niya po si Arlinda Neri Staura. Happy midweek to all. Niya sad si Maricel de la Cruz, bad edik ni. Brad si Cristo sa Lucas 4:16. Nagsimba siya. Tinuod na kay nabatas siya niya kapag kadang pahulay, tuag yun siya sa sinaguga. Mutindog og magbasas kasulatan o gipahayag na sa Kristohanong katilingban nga Biblia, Catholic Bible, nga ang ilang himuon sa sinaguga panahon sa igpapahulay, magsimba sila ngadto sa Dios. Okay niya po si Million Silasol, good eves kapaglaom. Happy midweek. So, una, ang nangutana naghisgot mahitungod sa adlaw pahulay. Nga naman kunong igpapahulay nato, nga naman masabado man gyud ta sa to pagsulti ba John sa ti. Ang Brother Mike, Brother Libby, ang hisgutan niya, sir. Ang gisulti sa igpapahulay man wa may pagsimba. Ang kang Roy Calderon, ang pangutana siya, Brad, nganong Sabado man ang inyong pagsimba? Okay, salamat kayo no. Nindot kayo mga pangutanaha. So, naghisgot una og igpapahulay. Kanang Sabado nga igpapahulay mahigala, gisgutan to ni Brother John, no? Daghang kaayong mga verses sa Biblia nga ang Dios jud mismo mo'y nagsugo ana. O niya di lang kayo nagsugo siyang nagsugo, siya nagpasiugdag yun sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Human sa Creation Week mga higala, pagka adlawng ikapito, pag tumawag yun sa pilimirong ikapito ka adlaw sa semana, imong makita sa Biblia, Genesis 2 o 3, nga ang Dios nga maglalalang nagpahulay sa ikapito ka adlaw. Gipanalanginan niya ang ikapito ka adlaw o gibalaan niya kining adlaw. Usab na ikapitong adlaw. Klaro na kayo na. Bisag sa diksyonaryo ng kamutanaw, abisan sa kalendaryo kamutanaw, ang ikapitong adlaw sa kalendaryo yung makita ang Saturday. O nag-adto po kas dictionary po, tanaw ni mong kahulugan sa Saturday, the last day and the seventh day of the week. O kung asa ka mo adto, ay mong tanawon po sa listahan sa mga pulong ni Colonel Rosales, ang meaning sa adlawng igpapahulay, ang ikapito ka adlaw sa semana, mao ang adlawng Sabado. So ang unang nagpahulay sa adlawng Sabado, walay lain, ang Dios mga higala. Diin makita nato didto pas tanaman sa Eden sa mala sa Biblia. Og kining adlaw nga gipahulayan sa Dios ikapitong adlaw, gisugo niya sa tawo. Kay si Ginusos nagpasabot nato sa Marcos 2:27 nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat kini sa Dios para sa tawo. Wa magingon para sa Israel kundi para sa tawo. Kung ang mga Hudiyo ug mga Israelihanon nagbantay si kapitong adlaw pahulay,
Kana tungod kay tao po sila. May katarungan silang bibantay kay tao sila. Kita sab nga mga dili, mga Hudiyo, may katarungan sa tangubantay. Kaya ang adlaw nga ipapahulay, gibuhat sa Dios kini para nato. Gibuhatan yun pas Ginoo. Ang Diyos gid nagbuhat og igpapahulay unsang adlaw, adlaw Sabado, isa para na ninyo. O niyag atong basahon Ecclesiastes, Ezekiel 20:12, nag-ingon ang atong mabasa sa Ezekiel, matupas Ginoo, labot pausab gihatag ko kanila ang akong adlawng igpapahulay. Hinatag sa Dios ang igpapahulay, gihatag niya sa tao. Unsa itoyo iusunahan aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo. Ang tuyo nganong gibuhat sa Ginoo gihatag sa tao ang adlaw nga pahulay Sabado aron kini mahimong timaan sa Dios og sa iyang katawhan. Nagpasabot nga kung nagbantay kas adlaw Sabado, katawhan kas Dios og ang Dios imong Dios higala nga maglalalang. Ang Dios nga atong gitawhuan, giampuan, gisimba, nagpahulay Sabado. Unya, kung magpahulay kag Sabado, unsa may tawag ana, Domingista din na, dili, Sabadista. Ang mapahulay og Sabado, Sabadista na. So imong makita nga sugo sa Ginoo. Unya, pag-abot ni Kristo dinis kalibutan, diin man sa ginusos kada adlaw mapahulay. Sa Lucas 4:16, si Ginusos makaplagan sa sinagoga matag adlaw nga pahulay. Ari ka sa The Living Bible, every Saturday tuwa siya sa sinagoga, mutindog siya og magbasa sa kasulatan og gipahayag sa Kristohanong katilingban nga Biblia, gipasabot na mga footnote gibutang higala ang pag-adto Ginusos dito sa sinagoga antuyo aron sa pagsimba, mag-usa sa ito og magsimba sila sa Ginoo. So ingon na ang nahitabo og bisan pas panahon sa mga apostol, mangita gid sila simbahan sinagoga pag-abot sa igpapahulay. Samas nahitabo kan San Pablo sa Lucas 13 versikulo 14, 42 og 44, si Pablo ug si Bernabe pagkaigpapahulay pagkasabado nangita gid sila simbahan kay manimba sila higala. O niya, gani nahibalag ni San Pablo dito ug ang daghang mga tao human sa pagsimba ninghangyo kang Pablo ug kang Bernabe nga balik mo sa pagkasunod adlaw pahulay kay gusto ning maminaw ni anang inyong gisulti karon sa Buhat 13:42 og bersikulo 44 mahigala. So ang katarungan ngano nga Sabado man ni magpahulay o niya magsimba tungod kay sugo nas Ginoo. Munay sugo sa Ginoo. O niya karon kanang Domingo sugo ba nas Ginoo? Dili. Una sugo ng Constantino. O niya gi-adapt sa Katolik mga higala. Ang adlawng Domingo gihimo nila nga igpapahulay o gisugo nila sa tao. So ang Domingo balaod lang na sa tao, dili na balaod si Ginoo. Daghan tag mabasa ana na personal admission sa mga leaders Catholic nga kanang Domingo nga igpapahulay ilala nang hinimo nga balaod, gisupak nila ang balaod sa Ginoo Dios Biblia adlaw Sabado. So karon sunod nga puntong kuhaon, ngano nga adlaw man igpapahulay magsimba, ngano magsimban man ni adlaw Sabado. Tungod kay ang pagsimba sa Ginoo mga higala sa adlaw igpapahulay, sugo nas Ginoo Dios Biblia nga matay ipapahulay magsimba ang katawhan si Ginoo. Okay, ato ning konsideran kining pipila ka mga bersikulo nga atong mabasa. Paminawin ni higala nagkalain nga version ang ato nga utingkayon karon aniya paminawan ninyo og unsay gisulti sa balaan nga kasulatan. Okay niya. Arita magtan-aw sa The Living Bible, gibasa ni Brother John kaganiha, pero ako ning otrohon pagbasa mahigala og doon na pa'y uban nga mga verses Biblia nga atong basahon nga naghisgot aning bahina. Okay niya. Unsay rason nga no nga ang Seventh-day Adventist magpahulay pagkaadlaw igpapahulay og magsimba niya ng adlaw ngadto sa Ginoo tungod kay
na ay sugo ang Ginoo. O ako basaw na sa Levitico 23:3 sa Contemporary English Version. Muna ito mabasa o. Ako ning hubaron og ditsos binasaya, parang ditso masabta nato. Doon na kamoy unom kaadlaw, diin makahimo kamo sa inyong mga gimbuhaton, apan sa ikapito kaadlaw, sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw nga igpapahulay, ug maghiusa kamo sa pagsimba kining balaora, dili gayod mausab. Di mausab ang Ginoo nga kada Sabado, ikapitong adlaw, magsimba gyud bisag asa pa do ta magpuyo, magpahulay, magsimba taning adlaw, mag-usa sa pagsimba. O di ingon ang Ginoo, kining balaora di mausab. Balaod nas Ginoo. So inyo mahigala nga Seventh-day Adventist nga no nagbantay sa adlaw Sabado, magsimba tungod kay ang Dios gyud mismo nagsulti nga ako ng adlaw. Bisag asa po magpuyo, matag adlaw Sabado, mag-usa mo, magsimba mo kanako, kining balaora, di gud mausab. So nahadlok ang mga Seventh-day Adventist sa pag-usab ng balaora, wa usba, tungod kay maunay gisultis Ginoo, this law will never change. Kung naa may relihiyon, nag-usab na, bahala na sila. Pero ang giingos Ginoo, wa niya usba ng balaora. Kanya ang adlaw was paghukom sa Ginoo, siya na ba'y mahukom? Base sa iyang balaod. Di pa niya itong basahon, o? Dini sa atong mabasa sigala, di pa ilain nga atong basahon nga bersikulo. Dinhi sa nakasulat sa libro sa Deuteronomio. Mabasa po sa libro sa Deuteronomio ang mao gihapon nga pagkasulti nga unom kaadlaw, magpahulay ikapito kaadlaw, magpahulay ni anang adlaw. Deuteronomio 16 versikulo 8, then on the seventh day don't do any work, instead come together and worship the Lord. Muna gisulti sa Biblia. O karika sa Isaiah 66, 22 o 23, sa bagong langit bangyuta ang ingos Ginoo, matag adlaw nga pahulay ang tanan tawo moduol kanako dito sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako. So mga lawas na igala, sa gihapon ang katawhan si Ginoo magsimba pagkaadlaw nga pahulay dito sa bagong langit o bangyuta. Wa naman tay time, akong tanaw ni si Ginaline Lumuntad, mayong gabi Libby and Kuya John, naminaw mi diri sa tindahan sa Busogon. Salamat kayo sa di pahingpit puso niyang ato nga theme song. Okay, mga higala, magampo kita, dalang tanan og makagahom nga Dios nakastronos asan sa mga langit, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini og giyahi ang tanan nagapaminaw, dadas kahayag sa kamaturan, gipangayo na mo kini tungod lamang kang Kristo nga